Sa tubangan singa. Ikaw speak. What's up, man? Eroy. Wow! Wow! So guys, namikaroon sa Tatas Sisig. Tatas Sisig, no? Ang tagiya ba kaya? Or dili? Tagiya. Dili na. Segwenta ka dito kuya guys. Gutong. Namin dito guys sa utod, no? Ang ahoya is sizzling fried chicken na. Ano siya guys, good for students siya nga tindahan kay barato kang ilang mga tinda, no? Barato lang. Affordable na kayo. Look. Sila kaya? 65. Okay guys. Ay iya. Ay, sorry, mag-birthday ko. Kaya nag-vlog mo, bro. Ay imo sa imo. Kuhaan niya katong fried chicken. Duha. Puro fried chicken. Double ni ha? Double lang ang fried chicken. Namo. Naiwa ni fried chicken. Oh my god. Chicken sisig. Chicken sisig wa pot. So na lang food. Pwede na rin po utangan o lain diha. Lain no. Sige, kuhaan niya. Chicken sisig na mamay. Pork. Uy, mananap mo. May naga. What's up mga mananap? What's up, mananap? Guys, pero mani ang ilahang kuan. Ano siyang focus? Hoy. Kandado? Ano yung name sa ilahang tindahan, no? Sizzling. Awkward ka. Siya focus. Then, ano sa ang ilahang mga tinda, guys? Barato kayo, diba? From 50 to 100. Barato kayo. Good for students. What's up mga mananap? What's up, mananap? Oy, sige bro. Sige, bye. Tinga. Bye. Guys, nangaon na sila guys, no? So, kana siya guys, kana siya. Gutom na kayo sila guys. Nagtingog pa. Amazing. Rice dan, telima. Balik mo balik. Limpo. Saan na ba? Sorry na. Sir, kumusta? Ano na si sir? Marsa limpo ba? Marsa limpo ay magdapte. What's up, mananap? Anong masasabi mo? Ano masasabi mo, miss? What's up? What's up, mananap? Diyan mo. Oh, grabe na gan, hindi pa sa anime, oy. Ay, kung natin magpapalong pa niya. Famous? So, karon guys, nagkuha to mi sa mga order ko. Oy, brother! Ako to? Is it me? Vlogger daw, vlogger. And then, nagkuha to mi guys kay nawahay may pagbani. So, karon nagkuha to mi. Paglaway sa mga sila gikaon. What's up, mananap? Gutom na kayo, Brad? Oh? Wow! Ako tanaw na pila ka rice ang mahugot ni Ani. Ni Jerome, ug ni Ruby. Shake. Oh. Ba't lang, gutom na ka, Brad, ba? Naglaway ka ba sa mga expression mo na, Brad? Kuan. Gukol kayo. Luli ka kayo. Sakit sa o nga gutom.
Nga murag kakulatahon. Reaction na, reaction. Kaya andam ko na po guys. Hinga na mga on guys, dapat tuloy ba na ano kay seryoso dapat makaon, no? Diba guys, seryoso dapat, diba? Pinawan ba? Erwan Yusuf ba? Bago siya ni mukha mo pinana. Ani ba? Brad kaon, Brad walay text kaon. Munta pag ngiti ano eh. Saan yung paghungit to? Ayaw, inakalit. Brad, wag ka na itong kaya bang di niya gusto nga makabuhi ang kuan ba? Makabuhi ang pagkaon ba? Pinagkalit. Gaya ko niya. Tanawa ha. Ayaw! Ayaw, pagkaon ato tanawon. Ayaw! Feeling mo na kita, tanaw. Feeling mo na kita. Ay, ka-cute ka. Diyan. Wow! Mas puwasag na ang no? Wow! Cute siya yung kaon. Cute nuklon ba? Nakatawa lang tani Brad, patay ka ang Brad. Mama na may una naman niya. Lagi. Awa Brad. Eh, so Netflix ba? Nam. Yeah. Guys, sponsor na Magic Sarap. What's up, mananap? Nakanahon na lagi mo ni Justin, di ba? Nga to kung natagkuan, nung inasal niya, magtapo kayo tao tag microphone ko to, magbanhaan ng microphone ba? Like, man guys, one rice guys, a new rice. Ate, 1 million views na naman eh. Seryoso yun. Tuma na eh. Hindi ko mag-video eh, mga ano to eh. Ano siya ang gitawag na tipid? Walay kaon-kaon sudan. Toyo pa lang to. Kasi gibutan mo tuyo ka. Toyo pa lang. Hindi mo kasi 50. Toyo pa lang. Pwede kanti ba? Toyo versus kanon. Uy, mungaw kiniyok ko. Wala eh. Ito mo kasi ano ba na dali mo? What's up, mananap? Si ano nag-go-overboard na buka sa rice. Buka sa rice. Ayaw. Bukal pa manggod. Bukal pa. Sige lang. Ano may sabaw daw dapat di mo maupo nga kanang sabaw. 2 hours later. Sir, Gamay nagbanan sir. sa closing. Kana salamat sir, kaya wala namin sudan. How sad. Opening mo eh. Kauno na kog tao, Brad. Ha? Kauno na kog tao. Tudugan pati. Ganabo ko sa ilang style Brad kay bisag ani rice ba dili na mo determine pili mo na kaon dili mo gud siya kuan dili siya binuo ba di pa siya minasal nga buo yung nakikatag-katag Brad na sa baw. Pampalasam mo na. Magic sarap ba? 1 hour later. Oh my god. Oh, reaction strong. Wala mo tubig, te. So guys, mga sabi na kay gutom na.